dami trabaho. Sige. Usog yun. Unsa man ang kahoy? Magyong. Dami na nga trabaho na oh. Kana nga trabaho. Dami kalisod na. Buwis-buhay na. Mapagat na diya. Simbako. Dami kabukat na. Sige. Sus! Sige! Dami kabukat. No! Tuloy! Dami kabukat na tao. Okay. Sabi ka mga bagtek. Pahit ni nga trabaho. Pinsa ito makarelate ni nga trabaho. No? Dabi ka pahit. Dali sabi, pila sabi. Kaya ganahan ko maglantaw sa inyo. Dali. Pila. Pila na yun. Pila na yun. Sige. Oh, pila. Apel. Oh. Salamat tayo. Oh. Thank you. Oh. Isa pa. Oh. Atul. Oh, sige. Oh. Isa pa may wata dyan eh. Oh. Dito. Naipit ang gamot. Aman. Naipit mong gamot doon? Naipit na itong kawya. Ay, day. Thank you. Ayun, Dol. Salamat kayo. Babi ka na ko kanay. Ikarga pa po ni Dol. Kani? Salamat. Ikaw, kumana isa. Kumana. Isa po nga. Dali, kadib ko ang kahoy niyo. Hindi may palakata ko. Palakata na. Ako kanina may palakata ang katulahit. Tumagyong. Okol. Magyong og Jimilina. Sige na, way pilit ni. Oh. Magyong og Jimilina na. Wa ang tagaan ng tanan? Thank you. Isa ba yung tagaan? Isa ka na yung tindog. Aman. Ayaw, magpahipi. Magpahipi-hipi. Magkaway. Ang napakaibilin. Pag-snack lang ninyo. Ay, salamat. Sige, doon ta. Sige, agto namin ha. Sige, salamat kayo. Amping mo kanunay yung trabaho ha. Ay, kumpiyansa. Bukat ka ng kauya. Doon, sami. Sige. Amping-amping mo da. I love you. I love you ba? Love you kayo.